Thank you, Jesus. Di ako maghahanap, di ako itanimo, di ako magapus paghatag himaya kadungganang pagkain sa makusapan niya ko. Di ako maghahanap, di ako sa pagawid kanimo, di ako magapaubos paghatag himaya kadungganang pagkain. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu, usad ko. Diyos Espiritu, kung ako maghahalat kani. Diyos Espiritu, Diyos Espiritu, usad ka na po, usad ka na po. Diyos Espiritu, kung ako maghahanap kanimo. Yes, Lord. Sa among pagtuon diha kanimo Ginoo. Kinasing-kasing kami nga isangpit diha kanimo. O diha o Dios sa among pagabuhaton ini kagabi. May maya ka o Dios. Matuboy ang imong pangalan Ginoo Jesus. Kay niining among panagtigong Ginoo. Panagtigong kini o Dios para may maya mapasidunggan ang imong pangalan o Dios. Salamat kay tungod kay niining among pagabuhaton o Dios. Ini pagsugod na mo Ginoo hangtod sa pagtapos Lord, maangko na mo o Dios ang tinuod nga katagtawan Ginoo. Una kami diha sa imong espiritu, una kami diha sa imong presensya Ginoo. Ang sa diin ugad dili kini makawag kining among panagtigong Ginoo. Lord, magapandihok ka diha o Dios sa among makasingkasing. Samtang kami magadayag diha sa imong pangalan o Dios. Salamat nga ikaw matuboy Ginoo Jesus. Uban sa makanghilang nga magadayag sa mga pagpasalamat, mga pagtuboy diha sa imong pangalan Ginoo. Maging uban diha sa imong pagdayeg sa imong pangalan o Dios. Dinitag na nga kagabion Ginoo. Dalay yun ang imong pangalan sa walay katapusan, mga pag-ampo na mo Ginoo, nga tanan o Dios nga mobarog ni ini nga pulpito imong pagagamiton Ginoo. Sa mga sa mudala ugan sa mapagdayeg alawiton para kanimo gamita Ginoo. Tanan o Dios nga muhatag og mga halad nga alawiton para kanimo gamita o Dios. Sa tanan nga mudala sa imong pulong ugan. Salamat ikaw mo dihog diha kanila og madami nila. Para gyud kini o Dios kanimo ang tanan. Wala lain matuboy ang mga pasigago. Dili ang among kaugalingon o dili sila Ginoo. Kundi kanimo lamang Ginoo sa magpabiling kami o Dios nga magpaubos sa among matasutan sa mga ang Dios nga ikaw Ginoo matuboy Ginoo ang among pagkakataon. Daray kong Diyos sa ulit kitapusan, tanak himayaan kadungganan kanimo lamang ang tanan. Amen.